paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay nga tawang mga pasahero sa'yo. At tanto-inton madamdama. Itay pa nga, uray tayo dito paradaan. Magbisin tayo to. Tani pangaldaway, kawang pa'y pasaheros. At sumungad alakay. Oh, ni mo tataba daw. Ha? Nakatartaraki man ita ni tataba daw. Eh, sa dino ti papanam, tataba daw. Itay ilay. Mapanak man nagninong iti kasar. Wow. Ay, isumulagay man nakasukat ka. Asino kada kayo timang itulod kanyak? Siya ka, tataba daw. Siyak mo tin Ado ti kwarta ni tataba daw. Ibagang nga arkilain ng ti tricycle mo. Ay, aglugan ka ni ti tricycle ko, tataba daw. Arkila maun. Una, kay talaga yan. Ala, inta ka rin Sigurado masana ka matapukan na. Saan? Lisyak, titapok. Apay nagbuntugan na ito yung tricycle mo. Nabuntog pa lang dahil ti para kan katataba daw kung nakaparpartakan ti pa nagpataray ka. Ay parpartakan pa mo na. Tanay, maladaw akong. Tumayabtan ano kasta. Sige, pataya bumaon. Sige, ti makamaw. Ti tao dito kasaran tataba daw. Why, tabaknak di agkasan. Ay, Bumaba ako na. nay. Ay, tataba daw. Gipliti yung ay. Ay, ilis ng balay. Naiawan tungtungan ta kay listak. Magbayad ka pa ya. Na, ay, manawan. Ilistak ka na. Ay, kwaraw. Huy. Sikamot ka man kay. Nakaturo kak tawan pa pasahiraos. Ay, itulod nakman ije munisipyo. Mapan kay di munisipyo. Ay, pandaram kay din taitan. Saan ka mo ta nakasukat? Anya kumano sa anak-anak kasukat. At tangata kwarta mapagpliting. At diskumpiyado. Anya dito ipang pangigmaw. Basit akoins. Umanay pagpasahim data aquines. Ang mga nusang sangapulo a pisos lang data. Ay! At kwartak. Apay, danag mo ay. Uray sa anak-anak kasukat. Ay, kwartak. Imbag pa'y ni tata ba daw? Ta nagbaraki ita nagpailay. Ha? Sigurado nga do ti kwarta na. Kat ninayunan na ti arki lang imbayad na. Ay, unay kamit din nga agdadrive ko araw. Ay, nagbuntog. Kasla saan kamit anagan? Kasano nga partakak ti agpataray? Kat kaslawan mo't kwarta mapagpilay. Libreng tumanay. Ay, darasem. Jesus. Ipakita to kadikan ka ti kwartak. Ha? Partakak nga rutay. Ay, sige. Apay nga ay, tadi nakamot insurot ni Kabadong anapan igi kasaran, kat ninong gayam. Apay kumaasumurot ha, katawan mo kwarta na. Anya, napan nagninaw nga awan kwartana. Awan, jak amua, nunangalaan na iti pinagplite na. Ay, unay matdaytan amapan agninong. Iso adya kun si Muro, tadyak kayat ti magmagna. No siyak, mabainak nga umatindar iti kasar no awan kwartak. Jak lama mapanen Ay namaray, ni badung ko nga main, napuskol ti rupa na. Uray to pa'y sanda nga imbitaran kat mapanlat na makikasar. Ay kat talagaan na puskol nga rod ti rupa na no kasta. Ayan nga iti pagpliti manggail. Ay, mabit lang tawarwarek pa ito'y nakaibalkutan na. Ne, imbalkot mo dita na labaga apanyaw ti kwartam. Siyempre sa bali pa iti ada iti bulsak basit akoins. Inted ko kadag iti agpalpalama. Sagsasangaribo akwarta, pinalkot ko dito. Nagpuskol mo tin dito pa nakabalkot na. Tapno na rigat matakaw. Nagadupay agalot na. Ay, aguli makakali. Dandani mawarwar ko. Na, kadaanan na pita ka dahi tangkay. Dahito iti pasahik. Ada reklamaw. 5 kasaw. Win! Naragsak kamot siguro. Ay,
Urayan ka nga gawid ang kail. Aglugan kan tumanen dito yung tricycle ka. Ay, diskumpiyado kan tumangamin kanyak. Gaya puta sa anak-anak ka isputing. Para! Woo! Check! Para! Nay, kapay ngagparpara ka dito igid ti kalsada, Usep. Awang gasolina ti tricycle ka, tadi mo nagpasahay ni tataba daw ngayon tulog ka. Ha? Kapay ngay? Kung na ka nga ilista ka, hindi pasahay na. Kaya't mo asawain, inutang na. Pun, Imbag ta nakita ka, limabas iso apinara ka. Ay, pabuludan naman iti paggasolina, check. Imbag nga rod ni uncle ko ngayon tulod ko, ha? Taong sana nakasukat. Nagado ti kwarta na. Dakal tinted na apliti na. Nagbabawi ako nang itulod ka ni tataba daw. Nila kumat, kapitanin ti tulod ko. Adda kwarta ni Kapitan, Marey. Kano kaal-ala, medyo honorarium, medical man. Wen nga road. Katsak mat amo no sa dino tinangidulinan na iti kwartana. Kaya mo asawan, ilamlamang na ti kwarta na. Wen mare, kasano, idinaminsan an ala na di honorarium na pangkuinggatang iti baro apinggan may kaskada kaldero may. Wan, Marey, malagip ko, tadwata idi anapan gimatang. Ita, ilamang namutan ti kwartana. Kat nagpailin samot ni Kapitan. Inala na siguro amin. Ay katawan nga rod pagpalingkim Ay, talaga nga awanan, mare. Ay, saan nga agbirok itinaimas asidaan na? Imbag ni Marituyang, tanapan nakikasar ni Badong na. Isupay ka no ti may sa aninong. Ay, sigurado. Inton agawid ni Kabadong, adayawid na asidaon da ni Marituyang. Ay, sigurado day taa. Ni pay pari ba dong tikunam? Ang mga nuyawid na jay buo, ababoy. Nagmalasin ti kastoy. Atong agpaiso tinayawid ko asidahin. Yung mawanmot ti pagpliting nga gawid. Ay na, sa pinagdagsan na gito'y saksaka ti baboy kanuang dito'y sakap. Saan mo ta mabalin na paklayag nga agawid? Na mga numaul na apak. At dakit na kita ang mga irang hulda partikal ni dito ilay. Ay, paray! Apay dito nakasakaw. Ay na. Ay na, siga magayang paray. Imbag ta nakita nak. Nakita ka nga ron. Kasla na unag ti pampanunutan. Kasla nangig ko pa'y anapan kakano ije kasaran. Ay, pudno paray. Kinapudno na. Adaw, tinsakok asaksaka. Ay, ayan na. Nakita pa paray. Ada dito yung nagtisakaw. Kita akman no, ado talaga. Kita ba? Na! Ay, kumplito mo't na kita saksaka. Kukot ko naman paray. Ada kukod di oink oink. Ada kukod di mo. Nakita mo di kukot di ma. Ay, kukod di nuwag dita paray. Ikot mo na. Naglaing kan paray. Problema nga rin dito paray. Nung kasanaw ka maiyawid na kita. Awang mo't kwarta ka. Ay, awan pa masahim. Uwan paray. Mapalay, napautangan nakpailayan paray. Pautangan ka dyan. Ikang kalatan na. Ay, agyaman na ka paray. Thank you. Paray. Hindi may sa kondisyon. Kanya kay data kondisyon paray. Padawat mo kanyak na kita daduma ako ka. Kasi akmaan ang iliblimas no dawatom laing. Magmagna ka nga ron, no, kasta. Muna, ikang kan paray. Itang pares ako kung na kita. Pagpingayan ta. Ay, punay ka matin paray. Nagadumot tingay. Ay, magmagna ka nga ron din. Ay, saan nakapanawa na paray? Wine, bagi mong paray. Di kala na panunot mo't tinangyawid iti lasag para kanyak. Day talabagbagim ti pinanunot mo. Apay ayang agreklamo ka pailaing.
Duwata mo't amang sida ka na gito'y akukad. Amumot ato pula, jak makakinit iti tulang. Ay, kita nga rin ngamin analaing ah. Oray pay. Sige, ito na minsan na mapanak. Puro lasag tumit tayo, tiyawid ko, para king ka. Kasta ah. Ita, ano sampay lain tagigaw, itidigaw. Wow! Kukod ti si daan! Dahil naragsak ka, kwarog. Siyempre matanggal. Kat nagdakkel to, pa'y tinted mo aplitim itay kanyak. Sumitlagay dumanon iti lapayag mo ti isem mo ah. Anggal, naluto nga tanji kukod. Ay, wala dyan. Pa'y nga awan mangka, maglulutaw. Namangan mo't na nalipatan ni Antibanang ti aglutaw. Pinakitain. Ay, banang! Ay, nakaluto kan. Ha! Nagkunang agluto ak. Di mo pa rinog yan tinagluto. Jak kaya ti agluto. Ay, apay nga kinay, mabisinan ni kwarog. Oray mabisinan kayo. Na apay ta nakakusilap ka manan. Ha! Naalam gayam jay honorarium mo. Ang abdinak pa'y inikan, oray 5. Apay, kayat mo ti kwarta? Damagang pa'y laang. Nunang gilam-lam magam ah. Ha? Jak amo no sa dino. No ada dito'y bulsak di kwarta. Apay ngay ilamang mau. Ikang kamadlangan. Jak aglut-luto, no dinak ikan iti kwarta. Ay, ikan ka. War-warak man dito nakaigalutan na. Na, sino katamon tiwalit mo? Panyo itan analabaga tiwalit mo? Ay, may merda ito itanalaglag na. Manutikat mo. Ay, limagasot no, sa gariba. Pagpilyon nakpailaang ba? Ito, limagasot. Ha? Inapuilaang tulutwag no hasta. Naa. Aramidak pa'y anakusal kanaksal. Ay, unay kan. Dita, nayon natin siyang garibo. Ay, agyamanak, inteng. Sige, agluto akon. Inna po'y kansidaan para kada tayo atalaw, kada kuharog. Nagalisto kami tinno da kwarta. Sa dino ti papanam, kabadong. Itaman karuba. Tama pa nakagdamag-damag, maray. Anya ti damagaw. Si kaman tuyo mo na pagdamagak, maray. Adda ka di amam, nagkasar dito'y lugar tayo. Ada Kano nga? di may sa akasar, mapasamak inton umay atawan, dita abagatan. Di sumaruno akasar, dito'y laod, inton umay abulan. Ay, mabayag pa'y magayam. Apay nga men, Ay, kat mapanak manan agninungin na. Sayang dagiti kukaw. anya, Ay unay kan ba daw? Tainibus mo man ng shampoo kan sabaw. Ay, kitwin na. Naskin gaya man na pang luwa ka mapanagninong iti kasar. Agninong ka manay. Wain, mayat tagninaw. Tada maiyawid ko asidain ta. No puron tumula tulang. Saan ka namang yaw away? Tapuron tumula diguti pasidam kanya. Anya laki di na ya. Puro lusag itahan tiyawid ko tuyang. Mala, iyawat mo, tay pabanglaw. Tag papangluwak mampay. Darasay, tamapanakaw. Yakat ti maladaw. Asino kada kayo ti mangitulod kanya kanya kasaran, ni ilay. Sana siya. At dapay, asa na siya? Apay ngagpipin na ti doon kayo umitay. Oho. Di kan to pa'y nagbayad. Ha? Awam mo inted mo nga arkila di kanyak. Si kangaruden ko araw, ti mangitulod kanya. Andara mo, dahil tricycle mo, tamapantay. Naglayng mga reklamo dahil kusi po na ya. Diyak kaya, tatabadaw. Saan ka nga ito loud? Ay, ada kwarta. Ipakitan pa'y nga umuna ti kwarta ma. Ada nga rin dito'y bulsa. Awan ka di, Chet. Awan kwarta na dayta. Amok nga awan. Uray naka-sputing ni tatabadaw. Amok latan nga awan kwarta na. Magmag na ka na tatabadaw. Ay, awanin na. Maladaw akaw. Sungay tulod ako na. Oho, nagbayad ka pa ya. Diskumpiyado kami kengkan. Linuko na iday. Anya. Ay nakatabadong. Saan mo ngamin adadaalan ti panagtalak dagiti tao kan ka?
Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binaway. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, nagado ti problema maray. Isumat lagayam akasta tilangam, Apay maray, anya tilangak. Ay, saan ka pa yan ang makapagsagaysay? Kasla kaririing mulat ta. Ato nga ron ti problema. Ay na, amin tayo kat adda problema na, mare. Sika lang, ay ikatawam laeng dagiti problema. Kasta ti aramidang maray. Kat anya ngay. Ay, kastantuman nga ron ti aramidang. Wan, kan agsagaysay ka man mat, mare. Uray no ado ti problema. Tapno saan amadlaw a problemado ka. Ay, problema ni tuyang ko, pare. Ay, apay a problema ni tuyang mo, paray. Awaday, saan ba't nga agsagsagaysay? Ti aramidem, pagsagaysaya maura steel brass. Ay, kasla na naglata ti pampanunutin na, pare. Anya? Ay, amangan mo't no ada ti problem na, pare. Kanya ngayon mo ti problem na, pare. Amangan mo't no si ka ti problem na. Kanya, siya ti problem na. Apay kumasya ngay, kung naggagata ka tao. Ay, agawid ka kay din, pare. Tayong kapag sagaysaya ni Marituya. Katawa ni tuyang ko dito, unag. Tuyang! Tuyang! Adak dito. Ay! Natikat katawaan di tayo. Ay na, ag-agasak man to'y bagik a problema daw. Anya. Umay kakidi at makipagkatawa ka kanya. Ay! Ay, nagmauyong kansan tuyang. Katawaan day tabagay, di tasangwanan, di tiserbeng. Ay na, nagmayat gayam nga agpay sa tagkatawa ba daw. Ay! Ay, padasig mamay. Sigay. Aw, kanya timako nam. Mayat ang katawa. Uwin nga raw, limagan dirig na tuyang. Agas nga agpayso ti panagkatawa ba daw? Wine! Saan niyang sagsagaysay? Saan nga agsusukat? Saan nang agsuksukat nga? Kano makabulan nun day ta t-shirt mo, di mo pa'y sinuksukatan. Ay! Ay, wala niya. Hindi agsukata ka ang tuyang. Di ang sagay-saya mga round. Ay! Tunggal umay ni Marito yang dito tersenak. Kanayon anak kami suot. Iso nga ron nga idinagsabat kami. Imbagakkan ko anang nga agkatawa. Taday jay ti agas ka dagiti adu a problema. Apay, ado kano ti problema na. Isumet ti kunana. Anya ngay mo ta problema dayta. Ay basta kunana nga ado. Katsyak, problema ti saan na panagsagsaгаysay. Dayta nga ron ti kinunakkan ko na, Maray. Agsagaysay ka, kunakkan ko na. Katsapay kumaatadenggen na. Ay kita man kit din no umay gumatang duti tersenam no nagsagaysay metlaan. Wan maray, kano saan pa yan nagsagaysay? Ay, ado ti lakok asagaysay ditoy. Ada pa'y sugod ano kaya na.
Sumardin kan nagkatawa. Nakasagay-saya ka. Ay, una niya. Di na kon katawaan. Kunamay nga agas ti katawa. Pudno mag. Iso nga katawa mampay. Tapno maagasa na. Ingka kidi ag sukatan tanay. Sa balin ti kulor day tapuraw at t-shirt mo. Saan mo nga minin na sinuksukatan? Nay, maray. Agi display kamot itilakaw. Yuwan, Maray. Apay, anyaya, tikat katawaam. Awan, kaya't kulang tagkatawa. Ay! Siyak ka day, tikat katawaam, Maray. Saan, maray? Apay kumakatawaan ka? Mas daawak man kan katagkat katawa ka sumunga dito tersinak. Hey, naragsakak nga main maray. Uy nga rod itinaudi ngay may ka dito tersinak. Kasta lang unay tila dingit mo. Ita, agkat katawa ka mat. Agas nga minti pa nagkatawa maray. Kumbaga ni Maribanang dayta. Katuan, padasam ka day. Padasag day. Agkatawa! Ibagadan tukit ding agmauyo nga. Sino kumamot nga iti mangibagay ti dayta? Sige maray, padasam dagkatawa. Kan may sa, awan mo tirumba nga katawaak. Siya man lang ang dagkatawa. Ay! Agkat katawa ka nga maawa mo agkat katawaak. Ay! Agas maray! Agas! Ay! Yay. Inak mang katawan tatabadong. Maditel daw ko ita. Apay amaday. Nakiasawa nga rod iti sa bali di balasang armag iti abagatan. Anya, nakiasawa iti sa bali ko nam. Iso nga rod kayat ko tagsangit kuma. Makaluluwa nga rod kuma. Nagsakit tinagam ko. Kinunambayag nga inaram ko. Ita sa bali ti pakiasawa na. Amom, ti agas na na ita. Amo ka. Arak. Ang tagarod din nagshot. Anya nga rakasasawang bay. Tap na maagasan at marikrik na. Anay ka. Nagsakit. Anay! Ti agas na na ita, kusay, pagkatawa ka. Pakawan mo ti katawa dita. Nasaktaan na nga rin katawa at. Padasam nga min na. Kaya't ko nga rin tagsangit. May mayat, katawa ka. Iso ka di at talaga ti agas na. Weng, padasam nga min na. Oh! Ay, sige man. Sige, saan ka mababain? Pigsaan pa'y tagkatawa. Pigsaak. Weng, kastunay. Kasta? Wala yali ay tuloy ba? Ayun na yan, kasla matiptipay. Malah, tuloy ba? Aguri ka. Limag ang nagpaiso tirik na ka. Tukay. Sige tataba dong. Agidan tangag katawa. Marikwana. Anya ti aramidon da pari badong ijay igid ti kalsada. Agkat katawa dan samot. Anya launay nga taay at ikat katawaan da. Mas dawak nga rod Maray no apay. Makapaakar mo ti panagkatawa daan niya. Oray si ka, maakakaran ka, Maray. Kunak man siyak lang. Kasla kayat kumutan ti agkatawa. Wen nga rod, Maray. Agkatawa tamutin Ay, biyag aya. Makapakatawa at talaga. Napan ka lagi matang ijitersina ni kagawad ko anang. Ang manyat urasain. Ay, napanak gimatang iti dos asuka. Day talat ginatang mo. Ay, dos! Kasano, katawa kami akatawa ka ni kumarik akwanang. Tapay. Anyat kinat katawaan nyo ngay.
Ah, sus. Ay, ano day tangipon mo, inteng. Bungal kamutan. Di nakman katawaan. Naikat nga ron, di may sangipon ko. Ay. Jak amaw, takilatan natin. Ay, hawanan. Bungal kan, inteng. Takatawaan nak nga. Nay. Ay, kat makakatkatawak mo't nga men, gapo itilangam, inteng. Ay, bungal, alakay. Ay, kakidag luton. Saan aday ta kumanatawat yar aramidem? Ay, wen gayam anya. Inak gayam agluton. Ay, agsardeng ka nga katawa. Maruruda ko, Nay. Ay! Gumatangak man iti sardinas maray. Sardinas lang nga rodan ti sidaan niyaw. Katawa ka pa'y lang nga katawa. Uray sardinas ti sidaan mikin ni Badong Kaw, no naragsak kami nga agsida. Kasla kami nagsida iti lechon baboy maray. Kastagayam. Wun maray. No ada sa bali ang makakita kan ka, ibaga dangag mauyong kan. Uray ibagadang ang mauyong nga, kanaragsakak mag. Sa bagay matkit di Oh, at tigat gatanga pa sardinas. Thank you, maray. Agyamanak dito'y lechon asidaan may. Lechon? No naragsak ka, maray. Lechon ti panagkitam iti sardinas. Wahay! Mangantan ba dong? Umaikan! Ay! Ate si Daita. Dayta, sardinas. Ya. Mayat to yan. Adaw, ti kanay. Una, naragsak tagayam amangan. Ay, nagmayatan nga ti mga no naragsak ta. Inteng, mangan kan Di mo mulagatan dayta ilutok asidaan. Takukod ti baboy dayta. Ay, kasano ngay amasida dayta? Hay kat, kinitam angal ngalin Apay, problema dayta ya. Mabuti nga kung nga kinit. Ang mga no, maipuruwak pa iti daduma ang ipon ko. Ay wen anya. Ay, dinakman katakatawaan. Basla kaya't mo amay kat amin ang ipon ko nga. Ay kat, no mabutang ka nga agkinit. Ay siyak lang arudan at imang sida iti inlutok. Apay naglaing kat. Ala, mangantan inteng. Di mo sayangan ti sidaan. Dakayat. Mabungalanak to manin. Andan akatawaan na. Nasayata da kayo nakakagawad ka. Rugyan tayong timiteng. Nay, apay nga'y kapitan. Kanya nga apay asasawot. Bungal kamot taon, sapay di tasangaw. Un nga rod. Imuna, may salang tinaikat. Hindi nagsidak iti kukod ti baboy. Dua man din tinaikat. Iswatan lun. Nakakatkatawa ti langam, kapitan. Makakatawa ak iti langam. Ipiktiv di agas ngayon bagama, tatabadong. Awanan ti sakit tinakam kaw. Ay kat nasayat ano kasta. Sinurot ko din bagam katawa iti 3 times a day. Kasla ka nagtumari ti agas Kay sumakunam. Kahit kumusta ti marikirik na bitangay. Ay, nalagaan na. Ma'am, tatabadaw. Anya dayta. Panagri na ka, mabalin man nga agaran makiti sa bali abalasang. Ay katuwin na. Nagado di ta babalasang nga mabalin mo nga naman. Anya day ato kay. Kasla tukar ijay kasaran na. Ija bagatan. At kasarjar ar magkabalasang. Anya hindi marikirik na bita, kuset. Ay, naragsaka ka. Kino naawat ka na saan ada kami ti para iti tunggal may isa. Ano ngay mas napipintas to pa iti mamamaw. Oh. Ay, agkatawa kan tumanin ang araw, nukas ta. Wala! Agas gayam agpaiso ti pa nagkatawa. Ay, mababainak. Jak sa kayatan ti sumango kadagiti people in the world. Nay,
Apay ang mababayin ka ngay pare. Ket no sigod may nga awan babayin mo. Mariknak nga ron tibayin. Gapo iti daytoy. Bungal a kapitan. Kita ta oras si katawa ka. Ay podno mo nga minabungal ka pare. Iso mabainak no da masabat ko at taaw. Katawaan da. Gapo iti pan nakabungal ko. Uray siyak pare. Katawaan ka bay. Tuno ko si kati pagipapasak iti sakit tinakam ko, nay. Ay, saan mo tin na pare? Apay kumasa ngay. I will hurt you, makita, nay. Ay, umadayuwa man langin pare. Narigatan ti madanaw. Kasano? Ay, bungal lang nga rod da taon. Katawaan nakpay laang mait. Amom ti agas na day tamarikrik ng pare. Ha! Anya kumangay ti agas na. Agkatawa ka pare. Sige, patasan. Ay, marurudak nga raw. Pagkatawaan nakpay laang, di kasla agbag tita kaon. Padasam nga min pare. Ay, no saan nga epektibo? I will hurt your rupa. Wait pare. Sige, agkatawa ka. No kaya't mo, kumpasan ka. Naa, anya? Kumpasan na kakasla gitara kan agkanta? Wait, malah agkatawa ka. Katawa akas tip na. Kumpasak iti imak pare. Kasla agbibait. Up. Mayat sagad pa supari Ay sus. Kaya't pinagtumay. Malah, agkatawa ka lang pare. Aging gamagasan ka. Nagragsagaya matalaga ti biyak dito'y rabaw ti dagatuyan. Uray no adaw ti problema niya. Una, tanaragsak ta akanayaw. Mayat gayam no nakaisem ka niya. Una, agkatawa ta sagpaminsan. Naamiris ka, ngawan gayam problema ta. Adaya, awan mo ti amaw. Way, nawan to yan. Iso nga agkan ka, madam. Ay, badang. Ay, kabaranggayan. Rumbang, anaragsak tayo lat na. Uray narigat la, ti adda, apanagyan. Ala, sigay. Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Tenteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, hanggang. Apay ngagsagsagit ka. Tinapis dakdag itinalalastok a lalaki di ta ilay. Anya? Awan mo't basol ka. Agururayak lang iti pasahiros ko iti paradaan may. Kalat mo't nga masidagda. Idi kwan, tinapis dak madlatan. Ay, mabigbig mo, dagiti nang tapiskan ka. Apay hanggang. Inak ikan iti pagnakmada Ha? Saan ang mabalain at taptapisan wano abuswunda ka? Kaasi akmat hanggang. Ay, no kayat mo. Tapisan tamot dagiti nang tapiskan ka. Kabaalam. Apay kit din asaan ngay. Sa nakatakrot. Remember that? Yes! Sana takrot ti Uncle Kao. Naturid ako raw. Naturid ni Uncle Kao. Natural. Iso ti pag-iistoryaan da dita ili ita, maribanang. Chiptano diti kabildatan at tinapis dagiti naglalastog a lalaki at taga-ili. Ay, no apay met anipay kwarog tinakurso na daan da. Ay, kasta dagiti taga-ili. Kaaduan kadakwada. Naglalastog da. Anya nga iti aramidan ni Kapitan.
Ay, kat nakaunget Ay sos, delikado dagita ang naglalastog a lalaki. Ay, lakit di Kaasida ka ni Intay. Ni Kapitan Pay Matikunam, natural. Nan, kita man jay tinapis dagiti lastog alalakay, kwaraw. Dito ini aw, dito ituktuk kaw. Ay, saus! Nagbukol pa'y laang mag. Nagsakit nga raw. Urayak lang na ulaw iday. Imbaga mag, kini kapitan. Wala. Bayam, tay bagak kini tatam abadaw. Apayanas ka na mamuan na. Amumatan ni tatam abadaw. Saan na basta itulok nga addamang tapis kadagiti kalugaran na. Naturid mo't aya. Ni tatam abadong paiti ko na. No tinurudan lang. Awan makaabakan kwa na. Kasta ka day. Italangan na amuwa ka naturid gayam ni tata ba daw? Una, naturturog ngam ni kapitan. Day tama tijak patsay. Ay sos, patyon na kwaraw. Awan at rasam ni tatam abadong. Para kanyak, naturuturid ni Uncle Gaw. Na idomdomati kinaturog ni tatam abadong, kwaraw. Tinapis na ni Kwaraw? Wan ka nung araw, nakitak nga agpaiso jay bukol ijay ulo na. Ay, kaasimag. Asino tilastog anang tapis king Kwana? Dagiti taga-ili kanaw. Mapanak man, tadanug-danugag ida. Na, papanam ngay. Jak itulok, abas talatan tapisan da ni Kwaraw. Ay, saan ka na mapan? Ay saan nakalap ng tuyang. Lumaban naktay sakit ko ni Kwaraw. Sanag, bay amon ta ni kapitan ti makamaw. Anya nga mata muna na ita, kapitan. Iso nga ron ti kapitan. Uray man tatakrut, Mike. Ay sos, di mo ibaga ti kasta ba daw? Aguli mo kalaang, no kasapulan da ka, umay da ka ayaban. Ay, makadandanog akong kay. Dagi jayan da kwaraw kun kapitan. Nay, sa dinong ay di papananda. Ay katijay ili biroken da dagiti lastog alalakay. Siyak kumakay, timapan. Kwarog, adatan dito paradaan dito ilay. Ayan nga dagiti nalalastog a lalaki ang nagtapiskan ka. Nagdada siguro inton madamdamang gail. Ayuyang dagat dito'y paradaan, may. Nagado at tapisan da. Si kapay laang met akaanakan ti katuturadan a kapitan. Hanggang dagitadan aw. Dagita nga umas asidag ita. Unang gail. Aya, kapay adi mo ipagbaga. 1, 2, 3. Sagapulo daman. Nagmamaskulado da pa'y aw. Sabay nagtatayag da. Ay. Oy, siga. Apay nga da ka man nandito, ha? Kwa. Kayat mo, tatapisin da ka manan. Ay, sus. Saan kayo nga umasidag? Kadwak ni Uncle Gaw. Dito'y aw. Hoy, Uncle, nagtagarikan na. Uwad, siyak ni Uncle na naanos nasinpat. Apay, lumaban ka, ha? Ha? Ay, ada ya imbaga alumabanak. Kanya pa lang tururayan yung ay. Ay, kwarog, agawitan, darasan. Ha? Kunak man no lumaban ka, Uncle. Mga no, kugtaran data. Anya nga'y tinapasamak. Awan mutlat mauray kung agistoryan. Kwantay. Nene. Mm. Apay akidag-kidagam ni Kwarog, inteng. Ay bayam ang agistorya. Siyak nga ron ti agistorya. Kwa. Unantay, ni Uncle Conte agistorya. Sige, tagdengdengegak. Ay, dinanog-danog mi ida. Ha? Kinugtakugtaran mi ida. Kasta aya tinapasamak, Uncle. Isumit. Apo! Kasta unay ataray da. Saan ka di kwarog? Win ko na muna. Ha? Ay, wanin Uncle. Kasla saan mo't anak kapapati ti inistorya ni Uncle mo, Kwarog. Di istorya ijay ile, idi masidag dagiti sangapulo alalaki kada kapitan ken Kwarog, nagpartakda nga imadayaw. Na,
Sa bali mo ti istorya ni Kapitan dito'y barangay tayaw. Uray la kano limabaga ni Kapitan, idi makita na dagiti sangapulo a lalakay. Agasam ngay ngamin dagita sa nga pulo alalakay. Mabutang ni Kapitan. Kano istoryaan na alimabanda? Di maray kanaw dagiti sa nga pulo alalakay. Anya ya tipod no napasama, kwaraw. Kayat mo amaamuan jay pudnaw. Kito na. Intarayan mi dagiti sangapulo alalakay. Ay, unay man yung Uncle Man. Kunanamit ngamin na naturide, na mati akmait. Ay, takrot mo gaya. Sige, mapanak man na nagpasada tataba daw. Sapay ko ma, tasaan kun amaranaan dagi jay alalakay. Ibagamlag, no kasapulam titulong ko, kwaraw. Apay, naturid kamot aya tataba daw. Saan mo na damagay? Tatalagaan na tureda, kwaraw. Makitam to ah. Napanmanan nagpasada ni Kwaraw, maray. Wen, Mare. Kasanungay no tapisendan tumanahon. Saan siguron, Mare? Ta dinanog-danog kan kinugtakugtaran mo't ina ni Inteng. Sa bali mo ti istoryada, maray. Intarayan kanumo da Kapitan dagiti lalaki alas taog. Ay? Jak ammo no asino ti patsyag, marituyang. Ay, maulawa. Antay! Apay, ngagsangsangit ka. Ni uncle ko ngay. Ay, Inteng, umay ka man dito. Apay! Nagsangsangit ka ba ng Kwaraw? Tinapisdak manen dagiti naglalastog a lalaki angkay. Makitam dayta, Inteng. Kunak man no limaban kayo kadagi dya lalaki. Kwa, limaban kami, met. Na, apay nga raw asaan da asar dengan ni Kwarog. Ha? Apay nga ta. Ay, masungbatam ka di, Kwaraw. Binilin na kasan nga tagtagaray. Ita, ipasungbat mo kanya. Na, Kasi kamot, kwaraw. Kitam ni Tatam Abadong. Masyan kan ka. Talaga mo't ngamin nakakaasiyak. Saan da ka nasardengan at apisen da kita lalakay? Sa anak sang nagpasada, tataba daw. Ay saan ang mabalin Anya nga iti pagluganan mi nga agpailay, no saan kan nga agpasada. Nagadwa tricycle dita. Di mi kayat ti aglugan iti sa balay. Takas kasiro dagiti daduma driver. Mabuti nga kung nagpailay. Saan ka nga agbutay, kwaraw? Mabuti nga ngaruday. Siyak, ti makamuking ka. Kunak tumakang ka. Saan arumbang amabuteng ka? Basta kadwam ni Tatam Abadong. Isungag talag ka kanya, kwaraw. Saan ko akabutang da kita? Uray sa nga pulo da? Uray pa sa ngagasawt. Badaw, saan mo asubsobraan Apay, kabailam alabanan ti sangagasot o lalakay. Kunaklaan mo ita. Kasanong arod matulungam ngay ni Kwaraw. Adamanan ni Badong nga ginlalaeng. Heh, kunablan asino mo't anaturod da ita. Isumati ko na ang kail. Kabailan na kanwa tulungan. Anya nga iti maitulong na kan kada dya taaw. Kalabanan na kano dagi dyan ng tapis kanyak. Ha? Amo na asa nga pulo da? Imbagak mag. Sumana umot ni pare Badong adi na pa'y nakit-kita. Mapan kami kanuinton bigati dyan ilay. Dua kayo lang? Isumati ko na ni tata ba daw? Ay, sumurotak man. Anya nga iti aramidam. Lumabanak mo ta? Sana nang kail. Ha? Ang mga ano ado ti agbuya at tao. Katawahan da ka lang. Kwa, uray para anawa, mabalay. Para anawa ka lang. Kwa gayam. Para sangga. No, adadanog kan kuktar. Di siyak timang sangga. Ha? Kwaraw, apay nga itugot mo pa ilang niyang kilmaw. Isumati kayat na. Iso pa apampamiriendahin ta. Ipati maun. Nangag ko na jay. Nay. Ha? Ay, agbati kan paray. Na, Kasi ka lang ijay. kanakak day ta agrabyado, ibati na. Isurutan tataba daw. Kasi mat ni Uncle Kao no agbatay.
Saan ka lang agpa-display dyan, paray? At dadan dito'y dagiti naglalastog ang lalaki, aw. Kaya't mo asaway, inununan na tayo. Uy, isudan dagita, aw. Ah, Umuna kayo ta dito yak pa'y igid. nangag mo ko arag. Kanya nga'y tararamidan dito niyang kalma. Agbuya ah. Ay, nagbati ka lang kuman, paray. Na, Tataba daw, umasidagdan dagiti lalaki. Ay, jak kabutang ida. Anyat kaya yaw. Laban, unaw. Puro mo't lalakay dagiti intugot mo akadwam. Ay, isuda nga minti naturay. Uray lakayak, tanalay nga kadumadaw. Jak mamati. kami mamatay. Mamati kayo kakadwa. Saan? Saan kami mamatay? Saan gayam, ha? Ano naglaing? Nay, namnamin sandaan na to, ang. Nakitam da dyan, Kyle. Naglaing ka pare. Kasano nga inaramid mo na ta? Sigod mo kami na nalayngak, paray. Ay, no kayam nga aramidin. Kayak mo ta. Ah, day ta, lumaban mo tin ni Uncle Kao. Anya nga itinaramid ni Uncle Kao. Nakita yung tinaramid ka. Tayo ka mo lang, paray. Ngam day, timaray dan. Nakita yaw, Ay, saan nyo napaglulukwan ni Kuarog, ha? Siya ngay ko raw. Saan ka kadi abilib kanyak? Ay, wan man langan. Bilibak kada kayo atwa. Amuyo ti ayan ni Kwarog, kukumare. Ay, birbirukan ngamin ni Intingkat. Nay, nagmalamot asaan ko nakita dito Tersina. Amaw, no sa dino ti ayan na. Nay, ibagam nga ruden ano amaw marituyan. At dayjay balay may. Sursurwan ni Badungkaw no kasano alumaban kadagiti nalalastaw. Rumbang apa isuro ni Kwaraw, ta isukat nga ron ti Chiptanod. Una, at daya may chip tanod at tapis-tapis ang dalatan. Sige, dahi nga rod ti ibagak ka ni Inteng. Apay ni Kapitan Maray, di na kayat ti masurwan? Wan, maribanang, ibagam ka ni Kapitan nga agpasuro ka ni Kabadong. Librin samag! Yahaw, Uncle. Katawa ka ba? Naggapuha ka nagpasada. Kit! At dalas to nga lalaki ang nailugan ka. Di na kaya ti agbayad iti pliti na. Lumaban iti siningir ka. Amom tinaramit ka. Tinapis ko Nagturidin ti ka anak. Sinuruan nak namin ni tata ba daw? Mapanak mo't agpasuro. Sanda ko na mailupit-lupit ita. Amo kon ti lumaban ang gang. Ay, kabaranggayan! Liklikan tiyag palastog. Nasaysaya at latatin na talina ay apan nakilangan. Iti uray asino man. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.